Aksyon Balita! Nagmalampuson ang launching sa siyudad sa Tanhay, Pilipinas. Lakas bakunahan ng ating bayan gipahigayon sa kadlaw nini sa S4 Gymnasium sa Dakbayan sa Tanhay. Gibutyag eksklusibo sa Aksyon Balita News Team pinaagi ni Miss Maan Vidal, ang National Immunization Program Coordinator sa Dakbayan sa Tanhay, nga usa ka adlaw gipahigayon ang pagpabakuna sa katawhan sa first dose, second dose o first dose booster o second dose booster shot. Karong adlaw ang launching nato sa ato ang Tanhay City, Pinas Lakas Bakunahan ng Bayan. So one day ra ni siya ang launching. So atong i-cater tanan kung kinsay mo anhi magpabakuna, first dose, second dose, first dose booster, second dose booster. Matod pa ni Misa Maan Vidal nga kadto nga miabil sa magpabakuna, adunay bugas humay o raffle entry ticket para makadaog og irapol nga motorsiklo. Og aduna kitay pahalipay nga gihatag sa syudad, bugas og naay raffle ticket para sa motor. Gipahibalo usab ni Misa Vidal ang vaccination team muadto kini karong adlaw Martes adto sa Barangay Santo Niño o pagka Miyerkules adto sa Barangay Paliw, Huwebes adto sa Barangay Bahian o pagka Biyernes adto usab kini sa Barangay Asagra mamakuna. Sa Santo Niño pohon, sa kabukiran sa Santo Niño dito na pud may mamakuna og mapuhon. Then sa Wednesday, Miyerkules adto mi sa Barangay Paliw. Pagka Huwebes adto mi sa Barangay Bahian. Pagka Friday adto mi sa Barangay Asagra. Usab ni Misa Vidal nga sunod simana mubalik sila pagmamakuna sa proper Tanhay kay mag house to house o ang ubang nga vaccinator samtang anapoy gihapoy vaccination team sa S4 Gymnasium sa Osmeña Park. So after the next week na pud balik na pud ta dire sa syudad. Maglibot-libot na pud mi og pamakuna. So, atong karoon sa next week, naragad sa S4 na po. Naadjud buntag hapon na naadjud tawo ang S4 mamakuna. Giklaro usab ni Miss Maan Vidal ang katawhan sa Dakbayan sa Tanhay kinsa nagpabakuna ana pa kinis 48% ang first dose samtang 47% ang second dose. Ang nabakunahan sa Tanhay sa pagkakaron sa first dose 48%. Sa second dose 47%. So naapagyud tay daghan pang wala na bakunahan. So ang Tanhay City ang mga lumulupyo gihangyo namo nga magpabakuna mo ari diri sa Osmeña or kung ganahan sila magpaadto sa ilahang panimalay or sa ilang barangay. Nagpabakuna usab si Tanay City Councilor Doming Katubig sa iyang second dose booster shot kagahapong adlaw atol sa launching sa Pinas Lakas Bakunahan ating bayan. Matod usab ni Konsyal Doming Katubig nga adunay schedule sa pagpamakuna o second dose booster siya miabil dayon kini human sa ilang regular session kagahapong adlaw. Dugang usab ni Katubig nga nalipay siya nga daghan ang misanong nga katawhan nga miabil o mipabakuna karong naa pa may hulga sa COVID-19. Sa usab niya mas maayo gyud nga madali og daghan nga magpabakuna aron daling makabot ang herd immunity sa Dakbayan sa Tanhay. Magpa-booster shot. Second dose na ako sa booster. So, kung siya, usa man din naka-importante ni ini nga nakadugay nakadaghan na mapuno nagpabakuna. Mas maayo na nga kuan kaning daghan na pod karong nagpabakuna kay kulang pa biyata, no? Sa gisulti ni City Ad ganina nga murag kulang patag 39,000 ug ako masayop para makaabot ta sa atong herd immunity. So nalipay na pud ko nga nisanong ang mga katawhan sa awhag nga magpabakuna gyud ta, no, sa Tanhay. Aksyon Balita News Update kanu kadri sa Tanhay kinilang gyapon si Ronly maayong hapon kanato tanan. Aksyon Balita!